Kapin sa usa ka semana na lang sa dili pa magsugod ang klase apan, wa pa sa 50% sa mga modules nga gamiton sa unang semana pa lang sa pagsugod sa klase ang nahuman og printa. Samtang Lapu-lapu City Government bisaad nga muabag sa pagpalit ng mga bond papers o computers. Si Luan Mirondina sa report. Kay usaman ka district school ang Abono Elementary School, dinhi giimprenta ang mga modules sa siyam ka mga tunghaan nga ubos sa District 4. Matod sa Principal Evelyn Orongan, mo-average og tag-upat ka mga subjects pa lang per grade level ang nahuman og printa sa mga modules. Matod niya, kinahanglang mag-overtime gayud ang mga magtutudlo kay sunod semana sugda na ang distribution sa mga modules. Aron maapas ang pagbukas sa klase karong Agosto 24, mitabang na ang mga magtutudlo sa printing sa mga module sa subjects nga ilang gihandol. So nahog nga ang printing per grade level na. Giangkon usab sa principal nga ang ilang bond papers karon igo lang sa usa ka semana nga klase. Naay tag 16, naay 20, naay 18 inana ma'am. Muna nga sa usa ka, for example sa amoa, 950 ang mga modular. Daghan kay siya ma'am. Ang sitwasyon sa Abono Elementary School susama usab sa kahimtang sa ubang mga tunghaan sa dakbayan sa Lapu-lapu. Gani matod sa Assistant Schools Division Superintendent sa DepEd Lapu-lapu, Dr. Marcelita Dignos, wala pa kaabot sa 50% ang mga modules nga naprenta na per grade level alang sa unang semana pa lang. We are really good into our feet and hands of kanang trying to reach the expected number of modules nga matapos gud namo before August 24. Gawas ni ini, nagkuwang pa sila sa mga supply sa mga bond papers. May gahin man nga 2.5 million pesos alang sa pagpalit og dugang bond papers sa 81 ka mga tunghaan sa dakbayan sa Lapu-lapu. Apan ang submission sa bids karong Agosto 24 sa unang adlaw sa pagbukas mismo sa klase. Samtang si Lapu-lapu City Mayor Jonard Ahong Chan mipahibaw nga moabag ang syudad sa panginahanglan sa mga public schools sa mga bond papers. For the modular, ato nang i-clarify, kanang modular nila nga ihatag sa mga estudyante from kindergarten to grade 12, we provide already all the bond papers nga i-print nila. It would take time pa banggo dita kahibaw kung kanus-ana siya ma-release, kanus-ana siya ma-realize kay mag-agi man gyud gihapon og procurement activities, so i-procure pa na nila. So but then we are so happy no nga matabangan mi. Uban ni Cleofer Lumayag, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.